Idol ha, daan na sa mga na, oh. Natubod ha. Murag tubod sa sapa ba. Tubod na yan, balbado. Mawala. Kompresyon ko na. Mga idol, mayong hapon sa inyong dihatanan. So, karon mga idol na nata diri sa tubangan sa makina sa GMC. So, 2000 model. Ito sa 2007 year model. Okay? So, nani siya ay sa computer mga idol. Maganda ko siya gibasa, misfire detected. Kurog din siya mga idol. Kurog nga, saba ang makina. So, karon ako lang sang gi-check. Ito sulbaron sa ang kurog kay tungod sa palyar na sa posible mo saba ang makina kay tungod sa palyar. Okay? So, karon mga idol atos ang gibasa ni sa computer muni hambang kuan muni hambang to. So diri ang gibasa 2468 nga injector naay problema gibasa sa computer. Unya number 2 ignition coil gibasa pod sa computer. Okay? Ya ug mo siyang i-live data na siya misfire sa dos ug size 2 ug 6. So karon mga idol ako na nag-compression. So ako ra ning i-upload sa video kung pila iyang kuan. Okay? So karon ang injector akong gisuwayag limpyo nya ibaylo to na akong upat diri sa tuo diri sa bangkuan. Ang bangkuan akong ibaylo diri upat. Okay? So karon ang kaning usa ka set nga ignition coil upat ka buok ang kani dinhi na ni sa bangkuan. Ang sa bangkuan akong ibutang sa bangto. So pagitaon ta mo ay naay sunog nga kuan coil. So kana kung makita ninyo kana. So sunog na. Oh. So kani din sa una. Kani nga set sa bangto ni. Karon akong gibalhin diri kay akong testingan. Kung mobalhin ba ang iyang code. Nya ato sang tan-awon kung naa ba siya kayo. Okay? So karon paabot-abot lang tagamay kay gihinluan pa ang injector. Okay mga idol. So gawsa do. Mga idol, karon mga idol na ako ina kita diri nga kuan. Ako nakita diri nga pag akong gi-check ang mga fuse mga idol, sa injector, duha ni kabukyang fuse. So kung makita ninyo, duha ni ang fuse mga idol kani. Naa siya ay kuan, injector B. So 13 20 amperes, number 13. O injector A. So 20 amperes sad. So karon mga idol, akong gisubayon na to dire ang 13 injector B. So dire. So ang pangitaon na nimo dire na siya mga idol. So kung imong testiran dire, kanina gi-supply siya dire. Sa dire wala kay ni supply naman na sa fuse. So ang nakita nako mga idol, iyang fuse mga idol buto. Sunog. Putol ihang fuse. Ang ihang fuse putol maong gibasa ang upat ka injector. Maong gibasa ang upat ka injector mga idol kay wala nag-spray. Ya putol yang fuse. Karon mga idol atong testingan nga ang 23 kani mo ni 23 ani number 23 injector A, number 13 injector B. Ako na nang giibot mga idol. So karon mga idol kung atong testira ng ihang linya sa injector dire, kung makita ninyo naka-off na ang yawi. So naa siya ground. So naa siya ground mga idol. Ang pikas adto na ni gandar supply. Okay? So dire pikas ug atong testiran kung naa ba siya ay ground. So imong makita dire. So wala mga idol. Wala siya reading. So bot pasabot katong maong gibasa to, ang upat ka injector wala nag-spray. So maong palyado siya kay upat jud ka injector. Unya sunog pa jud ang usa ka coil dire sa number 2. Sunog ang usa ka coil dire sa number 2. So pero karon ang gibuhat ako sang gibalhin kay akong testingan ako yung i-sure kung way kayo mo gawas. Okay? Basta ang fuse sa injector mga idol sigurado jud siya nga putol. So walay kurenting mula post dire. So wala ka pag
So wala ga function ang upat ka injector. Okay? So mao lang sa itong unahon mga idol kay saba mo makina ni. So kung palyado siya, tungod sa iyang palyar, detect kon sa naksensor. Kung misfire siya kayo mga idol, ang makina mo naking saba, so ma-detect sa naksensor. So mo nang ipasa nga to sa basahon sa computer ang naksensor. Okay? So karon mga idol, paabot ako kay naglimpyo pa sa kwan. Gilimpyohan pa ang injector. So dire manguha lang tag fuse dire ron, fuse sa suga ato ibalhin dire. Ya paandar ta ya atong testingan ang coil. Okay? Kung guba tong coil, so magkita lang tag surplus. Naras tag iyang palit sa surplus or brand new. Okay? So daghan salamat mga idol. Tanaw-tanaw lang sa itong mga video. Okay? Idol, akong gi-on ang kuan dito. Say bisa sa kiyam. Asa Herbert? Sa Kaguro to ba? Tawga murag nas taas, nas kwarto. So, ang mga idol, akong gi-on ang yawi. So, ang katong negative, kuan siya ni positive 11. Okay? So, dire speakers. Itong i-check. Itong i-check dire speakers. Itong i-check. Gusto gini watay holder mga idol. Wala gyud siya mga idol. Wala gyud siya kuan. Wala gyud. Okay. So, wala man siya fuse, wa man nato butang Bisag ibutang tong fuse at butangan na tog suway og kuan. 20 amperes. Okay. So, mga idol, suway na tog butang. 20 amperes dire. Atong testiran dire. Oh, na siya mga idol oh. Kitang buhi eh. Okay. So na siya mga idol atong gikuan. Butang aglaing fuse karon aton tanggalon kay sa awon yan lang diha lang sana. Diha lang kay atong testingan sa suga ra man sana. So aton lang sa testingan ato paandaron. Okay? So pabot-abot lang tagamay. Thank you. So i-off na to dre. Kaya naka-ignition on dre. Nasa ni siya problema mga idol sa yahang tanawan nyo lang yung display. Oh, wala siya i-check engine. Dila na to sige on kay zero ting gasolina. Karon, basta karon mo, wala siya kuan. Okay? Ko lang gipaong mga idol kay ang gasolina sige sirit. Okay, ibot ba yung kuan? Linya. Okay. Hello mga idol, mga hapon mga idol. So, karon mga idol, na-symbol ni tanan, naanap po ang injector, nabalik na. So, karon mga idol, kung makita niyo to, makita niyo mga idol, nasunog yung sakit. Pero sunog ni siya daan rin kani yung punuan. Karon mga idol, ako nang giibot kay ang computer gibasa man ang injector nga 1357. So niboto pod ang fuse dire. Pag check nako kani nga fuse, kaning siya nga fuse habang kuan injector injector A, kani injector B. So ang gapon kani mo'y putol. So mo tong gibasa ang 246. Karon mga idol pagbali na ko sa coil,
pag on sa yawi mga idol, diretso putol ang injector kaning 20 ampere sad. So ako na lang tong gihulbot para dili siya maputol. So grounded na to nga coil, kinahanglan na to sa ilisan. So karon ato lang paandaron, testingan na to kung pareha ba kagurog sa una. So kani ato lang ning gijampiran og wire mga idol, kaning duha ka fuse. Atong fuse nga kung gihugman re sa suga, ako nagiuli. Ato paandaron og suway karon. Suwayan na to. So dara mga idol So mao ni. Sa wa pa na ko gipaandar ako pang gion, mao ning gibasa. Ang sa una mga idol ang code kay injector 2468, pero karon pag scan ako 1357. So pag adto nako putol ang fuse sa injector bangkwan. Okay, so ang coil mga idol, ang daot siyang coil sunog, grounded siya, makaapekto siya sa injector, sa fuse. Okay, so mo to karon ako lang giibot ang injector nga katong sunog, ang coil nga sunog. So paandar na to karon suway. Okay, readingon akong diliton sa diliton sa nato mga idol Basahan mo ba? 1357. Kaya sa una kuan man to 246 karon na di mo mang 1357. Sana lang Sana lang. Wala yun. Sa una diliton, di man madilito. Ito i-off. Yan na. So muna yung nabilin karon. Ito i-off. Una to balik. So back sa taga-diot. So ito ibalik ko scan. Kung basahon pa ba to? Salang gyud. Pandar na to. Suway. Di na kayo paliado. So pailisan na itong coil usa mga idol. Ngita patas surplus. Okay. Bagi. Lana ana hasil nasog tasliya dalhin da coil harik. Ano yung taro sabi? Nakahulam ta sa surplus. So mauro siya porma. So lahi lang siya kuan brand Sidilco nga kato kay wala. So taod lang nato ato testingan. Okay, so karon mga idol, nataod na to natong bago na coil, itong surplus. So ito lang i-post kay para madali ta. So na siya code sa heated oxygen ignition coil number 7. So katuning pag kuan na to ganiha mga idol, pag testing ba nga atong gihulbot ang sakit sa ignition coil katong sunog. So ato lang diliton clear DTC. Okay. Okay, so na-delete na. Kana lang usa. So na sa una. So karon mga idol atong pandaron. Pag mo balik. On. Start. Okay. Itong gawson mga idol kay murag. Ayo. Badin, so isugol bas.
Ha? What time mo? Kuman. Ah. Awol, arba injektor mapi sugol. Dak sam. Pag mo din sa isang muskila yan. May arbain. Dak ko sa muskila. Lagi. Sige. Namin misfire iti. Ano siya? Kalau sok mau mungkin. Ayo. Ayo. Atong gitanaw diri sa ihang misfire data. So nasa misfire sa number 2 magwala-wala. Number 2 ug number 7. Okay? So magwala-wala siya. Number 7 na taas. Nakatuning number 7 mga idol mo na itong ilisan o coil ilisan coil. So ang ito nawala. So balik. So ato na yung testingan og baylo. Ang coil ato ibalhin og lain na kuan. Ang 7 ato ibalhin, ang 2 ato ibalhin. O wala pa. Sige lang. Mga idol, pero mga idol, andas na siya. Na siya gamay nga pero di good siya yung nga kanang puro kayo. Okay? So ang problema ganyan mga idol, kasi nag-ilis tag coil, karon ako nang ibalhin re, kasi nag-ilis ta palyado gyapon misfire gid siya sa 7 o 2. Tagas kay misfire. Ang 7 abot og 100 kapin ang misfire. Ang 2 nasa 8 2 sa usap. So atong gi balhin ang coil maura gyapon. Bisag bago na tong akong gibutang dito sa 7. So akong gi-hold ang tension wire mga idol, akong gisuksok ang spark plug. Pag start o pandar, walay kayo nga mogawa sa number 7. So ang iyang sakit kay sunog man sa to, ang corrosion dito ni tabon, so motong walay kuryente makalapos. Okay? So karon, kita nimo dire, wala na siya misfire dire. Unyad. Wala siya misfire. Usahay mga idol mo misfire siya pero tungod sa kuwang rin sa andar, so para karon nasa misfire sa number 5 pero gamay ra siya 2. So mawa, so kuwang rin siya sa kuwang mga idol, andar ay dugay-dugay sa niya nga failure yang makina. So kani kinahanglan na siya kuwang ron heating ra nimo. So laraw story mo na arita sa current. So current number 8. So number 3. So number 2 mga idol, wala na gyud siya palyas. So ganihan na siya palyas misfire sa number 2. Number 2 ug number 7. So karon wala na. Ang iyang misfire karon 5. Na number 5. So mawa ra sad siya. No 6. So mura. Muna yang number sa iyang value sa misfire. So muto nya mawa ra sad. So kinahanglan lang og kuan paandaron lang sa nato. Okay? Karon bal nato siya. Gagmay ra kay siya mga idol pero ato lang sing pandaron lang sa para mo sitting. Okay? So pero di na gyud siya nga puro kayo. Hello mga idol, maayong gabi mga idol. So karon mga idol, stable na gyud yang andar. So kung mo sang tan-awon re, wala siya misfire. Nara siya na siya misfire sa number 8 mga idol pero gamay ra kay siya. So basta nya mawasad. So mo kuan check misfire pero ayang number 1 2 3 nya mo balik og 0. So dara day. Dara mga idol. Kung misfire sa mga idol mo random misfire sa 1. Gagmay ra kay siya misfire mga idol.
So di para sa una nga ang number 7 100 ka pin. Ya yang under sad mga idol stable na sad. Okay? So yung minor okay na sad. Pagka yung minor. So naa siya isaba mga idol kuan ang tambutso. Sukman. Saba. Garkar na. Makadungog mo. Hmm. Sa kuan na. Ito mga idol no. So ang problema ignition coil sunog. Sunog yung ignition coil kana dara kani. Mao ni. Sunog mga idol. Unya mo to atong gi ilisan og bag-o palyado gyapon number 7 ug number 2. Ang number 2 gamay ra sag misfire kuan ra 8 5 mo 0 ang 7 gyud mo'y perminti. So akong gisuway baylo na sad mao ra gyapon. Akong giibot ang high tension wire niya akong gisuksukan og spark plug so wala siya kayo nilapos. So naa siya problema katong sakit dire katong isumpay dire so nasunog sad siya apil so na corrosion so mutong walay contact so ako lang gilimpyohan nga akong gibalik okay so mas mayo ilisan dito siya kung mag-ilis po ka to asit po siya upat ka buok sa 1357 okay so karon muna akong gitis drive so akong nakuha sa dagan okay raman sad walay problema sa dagan okay so ang problema ignition coil o katong sakit dire sumpay niya o ang fuse sa injector B sa motong gibasa sa una ang 2468 okay nya ignition coil number 2 pag yun nya pag human akong gibaylo ang ignition coil nya nakasaksak yan sakit dire pag uno ko siya we ibong ko pag scan gibasa ang kuan 1357 nga injector so akong gitestingan ang fuse putol so shorted na siya sa ilaw mga idol di na siya pwede kay di siya pwede taod kay wala siya wala gumpa na gid siya nya makabuto po siya fuse sa injector okay so karon ako ra ipang jampira ng fuse so karon okay na siya so akong gitis drive so daghang kayong mga salamat mga idol salamat pagtanaw sa akong video so salamat sa inyong mga suporta po thank you good evening so bye bye